Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Hala, ginoo ko. Yung manay sidis ka nang nagakamang sa sahog. Op! Sir! Uy! Buhay ako, sir! Diyos ko! Kasi maunahon ako sa pagtabang ni Ine. Kining giluok sa akong duol o ka nang nagakamang sa sahog. O, tabangin ako, ginoo. Kit sa nila! And you think na may magkatabang ni mo din eh? Wa! Ni akas akong teritoryo, babae! Hala, ginoo ko. Misiga na agbata ni Clover, sir! Ay, hala, ginoo ko pa na bagi. Buhay ko, sir. Buhay ko, sir. Ah! Animal! Sir, bahayos ka! Kasi nakatalas. Hala, nakabuhi ka na. Ikaw na bahala sa mga kaugalingon. Animal! Santa, asaga! Pero misod ka ng sa lakong lawak! Ah! Kawa! Mudagan ko! Ayaw pagdagan! Balik! Shit! Ah! May shit! Kasakit sa kuwa tubangan nga iyang isikaran! Litse! Oh! Si Ceres! Ceres! Hala! Hala, ginoo ko, manay! Manay! Manay, Diyos ko! Gigapos ka o gibaatan ibog babag panapton! Kuhaon ako ang baat sa ibog baba, ha? Sige! Tangi siya siyang baat! Kung isunod ko ikaw niya! Sir! Ano, sir? Gisira ni mga putahan ng lawak! Hain ko. Oh, ngano ni ako magigdat din sa sahog? Kinsam ning maong labak? Gusto. Kalita sa kong gisakitan sa kong kanina. Unya, duwadaan ko sa panimuot. Mugawas ko gikan din eh. Sir! Sir! Ngano na ingo maniri si Manay, sir! Saan may mong ibuhat niya, sir? Manay Sides! Wa pa ba niyo magklaro, Santa? Sige! Ah! Ay, sir! Ang ako buhok, sir! Ipadol ang imong naong niya kung tutuki siya. Aron masayod ka kung unsay kong gibuhat. Nay! Ay! Sir! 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 Gusto ka bang maisama sa iyang ginangatan? Dili tao, sir! Uy! Dili, sir! Maluoy ka, sir! Kung mao hilom o pagpakahilom, Sir! Kaluoy ni Manay Tanahon, sir! Kalisod niya kainta nga nasa salog, ang ginapos ang iyang kabot kang tiil. Unya, may baat pa kayo niya, mama! Kaluoy Tanahon, sir! Uy! gusto kang muuba niya? O muunong? O mupuli sa iyang kahintang? Pagpili! Ay, yes, sir! Ay, ayaw! Ayaw taon, sir! Dili ko! Dili ako, sir! Dili Kung ko, mao, gawas! Balik sa imong trabaho! Pero, sir! Si Manay! Si Manay! Ay, dali! Oo, sir! Magawas na ako! Santa! Santa, tawagin ko! Maluoy ka! Pasaylo ako, Manay! Pasaylo ako! Ate Santa, Sir? gikan ka sa lawak ni Daddy? Um, Ayaw na isira pagbalik ang pultahan sa kwarto ni Daddy.
Kay musod ko. Wala si daddy ni mo diha sa sulod, sir. Mao man bitaw nga kanang nakasulod ko kay wala siya. Wa siya? O gani, wala? Naghila ka ba na? Ako nagahilak. Ay, wala, oy! Nga, ano ko tao magahilak man ko? Ano ko tao magahilak ko? Kwan, sir, kwan kito. Wala, oy, gisipon lamang ako. Sa mukha lagi nitong ilunga, oy. Ay, matupad ni Clover ka ganina nga. Gisakita na ko kasi ibahag ulo. Oh, may tambal ko sa silong, sir. Dali, inom, sir. Datunti ka sa silong, Si sir. Clover. Uban sa silong. Hain siya. Ha? Sa pag-abot mo pa lang din isultihan talaga sa pagpalay. Yun sa ako malagi na ko sa pagpalayo kung gipungan sab ko sa nagbantay di sa gate. Pero karon bahala na. Bisan unsaon pa sa pagpugong. Pugong na ako. Dili na dyan ko mapapugong. Dili na ko dinhi. Dili pa ko gusto mamatay. Kinala makapalayo na ko dinhi, noy. Samtang hawa pa ko masundin ni Sir Orlando. Rawahin na. Ha? Unsa? Dili ka na mahimong mubiya din karon. Pero dili mahimo. Kinala makabiya ko. Maluoy ka, pagian ako, noy. Pasalo ako. Pero dili ko ka na mahimo. Halt! Pistola! Imo kong gituunan og pistola! Managsama na imong tanan ining bayang? Akong agaon sa Sir Orlando. Ug siya ang akong tumanon. Busa barit na sa imong agi. Noy! Bisan unsa pa imong buhaton nga pagpakiluoy. Dili ko ka na mahatag pa nimo. Kay ako usab ang mamahimong makaluluoy kung tabangan ko ikaw nga makabiya din karon. Unsa? Dili na. Sud na pagbalik. Ay, dili lagi ko! Dili ko, Noy! Pabiyaan ako gikan din ni Noy ba? Ayaw lang yung paglugnot. Galing bumutok kining gitiun ko nimong pistola. Noy! Sud! Si Piolo ka nang makita gikan din nga naa sa sala naglakaw. Piolo! Biya taon na ka din sa sala, sir, ha? Magkuha ko og tambal sa labad sa ulo. Ingon man, magdala na lang sa kung ibo ag makaon samtang magalingkod-lingkod ka din Sige na. Salamat. May nabati na sa kong tingog nga misangpit ako. Kanunay ko nalang mabati karong mga miaging mga adlaw. Pero, dili kang Ma'am Denise katong nabati na ako. Karon nga singkit. Lahi nga tingog. Murag tingog ni Clover. Singgit pag-usab, bro. Dili ka ikaw raon niya ang hayaon ining baya. Kung dili, lakip na sa Sir Piolo. Unsa? Anak niya si Piolo? Kung nagtuo kang mawilit sa Sir Orlando nga mupatay siyang anak, nga karon lang niya ikauban. Dili. Kung nagkahulugan kini sa iyang kaalautan. Nakaila kayo ko na ng akong amo. Naliguang nakauban niya. Dili ka magpanukos sa pagpatay ni bisan kinsa nga makababag siyang dan. Bisan ka o galingon pa niyang anak. Unsa? Mao nga kung ako pa'y ikaw. Inigsud ni mo diha balik. Pagpakaroning no na lang. Pagkasamaha nga way nahitabo. Noy! Sige na. Sud na. Magsunod ko nimo. Padayon na sa paglakaw. Dili na magiday ko makabiyag ikan din Dili ako ang makatubag niya ng imong pangutana. Ako mangon. Kaluwis ako mangon kung mamatay ko og sayo din Piolo! Sir,
Kumusta na imong wa na ba magsakit? May sakit ka kanina. Pero nawa na karon. Naguban lagi mo. Oo, nakita maguli na ako si Ma'am Clover dito sa gawas. Nag-stress palibot. Mao ba? Dito to man kahagak Clover. Lagi? At tunas ko siya, lahos na. Lakaw na. Oo. May mo ba magsulti ta? Kita? May pakigsultihan ko nimo. May mo ba? Ay, di gutom na ba na siya, sir? Palihog kog ingon ni Nang Santa nga apilan sa pagdaog makaon si Clover dinhi sa sala. Kay doon ako'y pagigsultihan niya. Biyahe la sa mi, noy tinoy. Ha? Oo, sige. Biyaan ka una mo. Clover. May biya na si Tinoy. Bahala na ni. Dili may mo mapapilin kung mahadlo ka. Sultihan ko si Piolo sa tanana. Arundungan may mo biya inindapita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!